Start your day with prayer, of course. Importante ni siya. Pagkahuman, manghipos ta sa ato ang higdaanan. Kay according sa mga katigulangan guys, na ang tao daw maging kumpleto ang iyang adlaw pag nahipos niya iyang sariling higdaanan o dili siya makaproceed sa laing work kung dili pa niya mabuhat na task. So para maging productive atong day, buhaton na to una-una ang paghipos sa higdaanan. Karon guys, ang ana na ako pag-arrange ang akong mga unlan. And then, pagkahuman, i-open na tong bintana para po makasulod sa harang araw. And then, paghuman ana, una ta nga pitay, bawal sa to acid na kaayo. So, nag-proceed na ko sa akong pagpanihig, paglimpyo. Kay dili man ta Disney princess para dili ta maglihok. Although tambay ta, pero dili man ta mga tapulan. Wala nang tay trabaho nga makakwarta ta, pero at least sa lingani nga paagi makatabang ta sa atong pamilya. Mahalas ang ilang burden sa kinabuhi. Dili lang puro ta pabadlong, kay di man ta mga Disney princess no. So lihok-lihok din pag may time. Ang sipag. In the midst of may limpyo-limpyo, idool ni akong isa ka iro nagpalambing. Every morning jud ni siya nagapalambing jud ni sila sa kuha. And then kinapansin na kung isa na kong kairo dira ang gitawag si Ruby. Isilip silosa kaayo na. Karon kay pag naglambing sa mga iro na ko, isip na sa paglimpyo ko para naman ganito naman. Kinalimpyo dai naman na among atbang guys, kayo no, lain po tan-awon di na to limpyohan ng atong atbang. Daghan kay mga tao mag-agi dira kay atbang ragyud na siya sa dalan. Ang sweet na dog. Kini every morning ginabalhin jud na ko ni ang akong mga iro sa dira sa kubo pud gihapon kay para po laapit sa laing environment ba nga makita dili lang kulong. Ani akong isa ka inahan nga iro ginahikot na pud nako ni kay kusog jud kaayo siya mo sungog sa mga taong moagi, mahadlok na lang gud sila. And then proceed na pud og limpyo sa taas. Diri sa taas. Kani among balay guys, very simple lang gid kaayo ni pero grabe limpyohonon. Kailangan po siya limpyuhan kay diri mi kasagaran nagatambay diri sa taas. And then proceed na sa hagdanan. Ako lang jud tawo nakapanilig diri ning ani guys kay mga tao diri busy, and then akong mama po di niya kayang magsilhig dira kay sakit ng tuhod, sakit ang hawak, dili na kayo siya ka kuan jud taron og kuan dira limhinlo. Okay, di ba? Misigi ka po, smile lang. Mura sa tong life guys, kapuyon ta pero fighting, smile lang gihapon. Then proceed again sa baba. Okay, of course, ang hugaw sa taas pababa man, so dali na pud sa baba ta maglimpyo. Grabe na gyud akong limpyohon diri sa balay. Pagkahuman, para ma-wipe jud ta ng kahugaw ug abog, gamitan na to og trapo-trapo.
Since wala pa may ika-afford nga map, trapo-trapo lang sa. Basin na pod mag-sponsor dara. Madawat ra pod mi oy. Pakaon na po sa mga iro, of course. Palangga na kong mga aso. Ana, manghakot ta po og tubig. Kay lahi na po nga work. Although na ami tubig dere, pero di pa man gyud na ayos ang kuan. Bisin na po taog, hugas og plato. Guys, grabe gyud ni imong balay. Sa sobra na mo kada ko nga pamilya, pertigyod kada gagugason. Murag yun. Always na pista sa mga always na ay party. Kay pertigyod kada ganjud sa hugason. Huwag naghugas, kanta-kanta. Anak dyan na siya. Di ba, abig, sayon ragi maging tambay. Guys, ang tambay good na anak sa balay, dagan pagtatrabaho, wala lisweldo. Mo dyan ang realidad. Unang magchika-chika dara nga, ay, may trabaho, ayaw dyan nyo i-underestimate mga tambay, guys. Kaya grabe po nagtrabaho, wala isweldo anak nila. Daghan jud kay hugason. Banati girl. Puguman, last work na po na ako sa morning is maglimpyo sa among CR. Everyday jud limpyuhan ang CR kay pati jud dito na mo kadaghan. Nya maski everyday siya ginalimpyo, nahugaw po siya everyday kay tungod daghan nagagamit. Karon limpyuhan na to, of course. Okay. Nod girl, nod. Walay bawal arte dere. Limpyo. May rata maglimpyo sa atong kaugalingon arte pero di ta kabalo maglimpyo sa tong balay. Kana lang dagang salamat.